Magkagud og lubi. Duha ka buk lubi ra. Siyempre gibuak na di duha na ginakabuok. Among kalaguran pure kayo. Pure kayong kalaguran. Ang ilongag nag-aso nagtinuod. Tambok na, puhag putsokan oh. Kalumpang, gabi. Kalumpang ug gabi na siya oh. May lalong maggabi. Ay maglugaw mi. Huhoy, huhoy, huhoy. Malunggay daghang kig dahon oh. Lamyo kayo. Kagod na ta magkagod. Magkagod na ta. Luoy kay ning walay stand sa camera. Ana. Luoy kay walay stand sa makina. Camera. Magkagod taglubi. Amo lang ni ang sa Tagalog pa kayod. Kayod. Kaon pa tag ginagmay. Limpyo kayong magkakagod oh. Isa. Ikas na po ta kay para hindi ngalay kay naman hindi na nasanay.
lubi kay magdulog. Magdulog, magdulog. Ay, naman sa manigya ko, ano, puno na diyag kuhan. Maho na. Awas na. Awa, napalong mong kalayo. Ara oh. Pinagod mga lobay na kayod sa kamay. Kayod sa kamay.